Mga bros, maayong adlaw. Hisgutan nato karon ang kaminungdanon sa sakramento sa kumpirma. Base sa mga katesismo sa tong simbahan, ato karon paghisgutan ang halos kinatibuk-an nga doktrina sa sakramento sa kumpirma. Unsa man gyud kini ka mahinungdanon diha sa atong kaluwasan. Matud pa sa atong katesismo, gingon nga ang sakramento sa kumpirma maong ang usa ka sakramento nga atong pagadawaton human kita mataw pag-usab diha sa sakramento sa bunyag. Aron kita madawat ang Espiritu Santo, ang gasa sa Amahan ug sa Anak, nga magdasig ug maglig-on kanato, ang Espiritu Santo mosulod sa atong kalag ug usa ka espesyal nga paagi aron pagtabang kanato sa pagkinabuhing balaan. Ug mamahimong maayong panag-ingnan ngadto sa uban sa atong isig ka Kristohanon. Ang obispo mao ang ministeryo nining maong sakramento. Iyang pahiran ang agtang sa karism kun santalana diha sa pagdihog, aron dihugan kita uban sa pag-ampo aron madawat nato ang pito ka mga gasa sa Espiritu Santo. Panahon sa Pentecostes, napulo ka adlaw human pagsaka ni Kristo sa langit, iyang gipadala ang Espiritu Santo, ang ikatulong persona sa Santisima Trinidad. Ang Espiritu Santo mikunsad sa mga apostoles ug sa bulahan nga Birhen Maria sa dagway sa kalayo. Usa ka kusog nga hangin ug sakalit mihuros gikan sa langit ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gihimutangan. Unya nakakita sila daw dila sa kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Ang ato kini mabasa diha sa balang kasulatan sa Buhat 2, kapitulo 2, bersikulo 2. Ang kalayo naghulugan sa mainit nga gugma sa Dios. Ang hangin naghulugan sa gahom sa iyang grasya. Mao kini ang pagpahimugso o pagkahimugso sa simbahan. Ato madawat diha sa sakramento sa bunyag ang liso sa pagtuo, isip gasa sa Espiritu Santo nga gitanom sa atong kalag aron mahimong mga anak sa Dios. Diha usab sa bunyag o pinaagi sa pagtuo sa atong mga ginikanan o sa atong mga maninoy ug maninay nga nagdala sa lisos pagtuo nga mao ang gasa sa Espiritu Santo. Kita nahimugso pag-usab isip mga anak sa Dios o usa na ka bag-ong binuhat. Isip usa ka bag-ong binuhat kung born again. Kung nataw kita pag-usab, kini nga liso sa pagtuo, kinahanglan nga motubo sa atong kalag sama sa usa ka tanom nga mulipang. Apan kinahanglan nato ang sakramento sa kumpirma aron ang maong liso motubo ug malig-on. Confirm means to firm up or strengthen the supernatural life within us. Mao kana ang panudlo sa atong simbahan diha sa Catechism of the Catholic Church sa paragraph 1303 kung 1303. Ang mga apostoles nakadawat sa Espiritu Santo diha sa bunyag nga gipadayag na diha sa sulat ni San Juan sa kapitulo 3, bersikulo 22, nga mao ang lisos pagtuo. Apan, ang Dios maoy mulig-on o mupatubo ni ini. Ang mga tinun-an ni Jesus, dili pa ingon kalig-on ang ilang pagtuo. Maong nangayo sila kang Jesus nga dugangan ang ilang pagtuo. Ato nang mabasa diha sa San Juan o dinhi sa San Lucas, kapitulo 17, bersikulo 5. O Jesus misaad kanila nga iyang ipadala ang Espiritu Santo. Gisulat na ni San Juan sa iyang kapitulo 14 o kapitulo 15 diha sa San Juan 26 verse sa maong kapitulo 15 o 14. Ang gitugutan sila ni Jesus nga dili pa una pagbiya sa Jerusalem, hangtod nga madawat nila ang Espiritu Santo nga maoy mulig-on sa ilang pagtuo. Gisulat kana diha sa mga buhat sa mga apostoles
sa kapitulo 1 versikulo 4 hangtod sa 5. Unya, sa panahon sa Pentecostes, nadawat sa mga tinun-an ni Hesus ang kumpirma kung paglig-on kanila or magmaisugon sa pagsangyaw o pagsaksi sa maynitong diha sa maayong balita sa kaluwasan. Atong timan-an nga human namatay si Hesus, ang iyang mga tinun-an nagtago sa kaulaw o sa katalaw. Apan human madawat ang Espiritu Santo panahon sa Pentecostes, nagmaisugon sila sa pagsaksi sa nabanhong Hesus. Timaan nga sila gilig-on sa Espiritu Santo. Mao kana ang sakramento sa kumpirma nga kinahanglan atong madawat aron kita malig-on sa pagsaksi o pagdipinsa sa atong pagtuo ingon nga mga sundalo ni Kristo. Unsa ang atong madawat sa sakramento sa kumpirma? Atong madawat diha sa sakramento sa kumpirma ang 7 ka gasa sa Espiritu Santo. Una, ang kaalam. Ang ikaduha, ang pagsabot. Ang ikatulo, tambag. Ang ikapat, ang kalig-on. Ang ikalima, ang kahibalo. Ug ang ikaunom, ang kabalaan. Ug ang ikapito, ang pagkahadlok sa Dios. Unsa man ang mater sa sakramento sa kumpirma? Ang mater sa sakramento sa kumpirma mao ang una, ang pagpatong sa kamot sa obispo. Ang ikaduha, pagpahid sa charism o scrism uwel ngadto sa agtang sa gikumpirmahan. O tungod niini gitawag kini og sakramento sa scrism, sakramento sa pagdihog. Unsa man kining gitawag og scrism? Ang scrism o lana sa pagdihog usa kini ka lana nga gikan sa olibo nga gisakulan og pahumot nga gitawag og balsam nga gibindisyonan sa obispo panahon sa Huwebes Santo. Now, unsa man ang gisimboluhan sa uwel o balsam nining maong sakramento? Nining maong sakramento ang lana murag walay pulos apan naglig-on kay kini nagsimbolo sa kaabunda sa grasya nga gihaplas ngadto sa kalag sa Kristohanon aron pagkumpirma kung paglig-on kaniya sa iyang pagtuo. Ug ang balsam nga humot og makapakpakgang sa pagdumot o pagkadunot nagsimbolo nga ang Kristohanon nga gilig-on ining grasya makahimo paghatag sa maayong kahumot sa Kristohanong hiyas o nga mag-amping kaniya sa pagkadunot sa daotang mga buhat. Unsa man ang form sa sakramento sa kumpirma? Ang form sa sakramento sa kumpirma mao kini: ako nagatimaan kanimo sa timaan sa krus o nagkumpirma kanimo uban sa santalana o of salvation, sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Kinsa man ang ministeryo sa sakramento sa kumpirma? Ang obispo lamang ang makahatag sa sakramento sa kumpirma. O kung iyang itugot, makahimo o pagtabang ang usa ka pari nga iyang gihatagan sa maong faculty. Unsaon sa obispo pag-administer sa kumpirma? Sa pag-administer sa kumpirma, ang obispo magtuy-od sa iyang kamot ngadto sa gikumpirmahan ug mosampit sa Espiritu Santo alang kanila. Dayon iyang pahiran ang agtang ang matag usa kanila sa balaan nga santalana o balaang krisma sa porma sa krus nga mulitok sa mga pulong sa form unya iyang hatagan ang kada usa og hinay nga sadpa sa apig gamit ang tuong kamot. Nga mag-ingon ang kalinaw maanaa kaninyo ug sa katapusan sa solemne nga paagi panalanginan sila tanan sa iyang gikumpirmahan. Nganuman nga ang pagdihog diha man sa pagahimuon sa agtang. Ang tubag,
ang pagdihog pagahimuon diha sa agtang diin ang timaan sa kahadlok ug kaulawan makita aron nga siya nga gikumpirmahan makasabot nga kinahanglan dili siya mamula o maulaw sa ngalan sa pag-angkon nga usa ka Kristohanon ni mahadlok sa mga kaaway sa pagtuo. Nganuman nga sagpaon man sa hinay sa obispo ang aping sa gikumpirmahan. Sagpaon og hinay sa obispo ang aping sa gikumpirmahan aron ipakita kaniya nga kinahanglan siyang andam sa tanang insulto ug mga kasakit tungod sa pagtuo kang Kristo. Kinahanglan ba nga ang tanan maningkamot nga makadawat sa sakramento sa kumpirma? Oo, kinahanglan nga ang tanan maningkamot sa pagdawat sa sakramento sa kumpirma o makadawat usab kadtong anaa sa ilang pagdumala. Matud pa sa Catechism sa 1306, gikinahanglan gayod nga matag usa mudawat niining maong sakramento. Unsa ang edad nga mamahimo na ang mudawat sa sakramento sa kumpirma? Ang edad nga angay nga mudawat sa sakramento sa kumpirma mao ang edad 7 anyos. Tungod kay ang tentasyon nagsugod man ining idara. Og ang grasya sa maong sakramento igo nga masabtan og makahinumdom na siya nga nakadawat na siya niini. Unsa ang disposisyon nga gikinahanglan aron pagdawat nga takos sa sakramento sa kumpirma? Aron pagdawat sa sakramento sa kumpirma kinahanglan takos ang usa ka tawo nga kinahanglan anaa sa grasya makasantos. Nasayod sa naunang misteryo sa atong balaang pagtuo o nga muduol niini uban ang pagtahod sa og debosyon. Siya ba nga nidawat sa kumpirma sa ikaduhang higayon nakasala? Siya nakasala sa sakrariyo tungod kay ang kumpirma usa sa sakramento nga nagpatik sa karakter ngadto sa kalag tungod niini madawat lamang sa makausa. Unsa ang buhaton sa usa ka Kristohanon aron pagpreserbar sa grasya sa kumpirma? Aron mapreserbar ang grasya sa kumpirma, ang usa ka Kristohanon kinahanglan nga magampo kanunay, maghimo sa mga maayong buhat o magkinabuhi sigun sa mga balaod ni Jesucristo o dili mag-agad sa respeto sa uban. Nganuman nga naamay maninoy o maninay ang kumpirmasyon. Aron nga pinaagi sa pulong o panag-ingnan sila magpakita sa gikumpirmahan sa dalan sa kinabuhing dayon o magtabang kaniya sa espirituhanong pagpakigbatok. Unsa ang kalidad nga gipangayo sa mga maninoy ug maninay? Kinahanglan sila nga naa sa saktong edad. Usa ka Katoliko na kumpirmahan adunay kahibalo sa gikinahanglan sa kamatuoran bahin sa relihiyon. Mga tao nga nagkinabuhi diha sa katarong. Mao kana ang kalidad nga angay himuon nga maninoy ug maninay. Maisuon, unsa man ang mga epekto sa kumpirma? Dayagikan sa iyang kasuguan o kasaulugan nga ang epekto sa sakramento sa kumpirma mao ang pinasahi nga pagpabukbo o pagbukbo sa Espiritu Santo ingon nga sa kaniadto gihatag sa mga apostoles sa adlaw sa Pentecostes. Gibase kini nato sa paragraph 13.2 sa Catechism of the Catholic Church. Gikan ini ang kumpirma muhatag og pagtubo sa pagpalawom sa grasya sa bunyag. Kini magapaggamot kanato nga mas lawom diha sa pagkaanak sa Dios o mupahimo nato sa pagtuaw Abba Father kon Amahan. Kini mohiusa kanato nga mas lig-on ngadto kang Kristo. Kini mupatubo sa mga gasa sa Espiritu Santo sulod kanato. Kini
mopahimo sa atong bug-os uban sa simbahan nga mas hingpit. Ang sakramento sa kumpirma muhatag kanatog talagsaong kusog sa Espiritu Santo sa pagpakaylap o pagpanalipod sa pagtuo. Pinaagi sa pulong ug buhat isip mga matuod nga saksi ni Kristo. Sa pagpahayag sa ngalan ni Kristo nga way ko kahadlok o dili maulaw sa krus. Maigsoon, mao kana ang pagpadayag sa atong simbahan. Unsa ka mahinungdanon ang kumpirmasyon diha sa matag usa ka Kristohanon. So gikinahanglan di ay nga kita mo dawat ning maong kumpirmasyon aron sa ingon mamahimo kitang hingpit ug tinuod nga sumusunod ni Kristo. So maigsoon, salamat sa inyong pagpaminaw nining atong pagpaambit sa katisismo bahin sa sakramento sa kumpirmasyon. God bless natong tanan og happy Sunday.